And every time magmotor ko, mag-uli, or kanang gikag eskwelahan, padong eskwelahan, or mag-unsa ko, sige, dyo kong huna, Lord, bisag unsay maabot na ko sa akong pamilya, sa ani nga kinabuhi, ikaw ra gyud magbuot. Kay wa gyud ko nakahibaw, ikaw gyud mas nakailan ako. No need na nimo yung pagngano, Lord, ngano siya ra gyud magbuot. Amen. So, arita. Unang gisulti, una pa lang nino, sa unang kapitulo, versikulo 3, iyang gisulti diha. Ningon siya nga ang baka nakaila sa iyang tag-iya. Kabalo ba mo mga igsoon, usa sa ilhanan nga wa ka kailang ang Ginoo mo imong tag-iya sa imong kinabuhi. Kay kanang pag kinabuhi nimong murag ikaw right nagbuot, ikaw mo ay na nag-iya. Dili ang Diyos. Yet, maingon ta nga, Christian man ko. Gasimba man ko. Gaalagad man ko sa Ginoo. Pero sa pagkatinuod lang, sa panahon nga ikaw mo'y magbuot-buot sa imong kinabuhi o dili ang Diyos, ikaw mo'y himong Diyos sa imong kinabuhi. Mauna ang problema. Paminawan ni ingon siyang baka nakailas iyang tag-iya. Ako nagtuo nga ang baka o kanang naglingkod diha sa imong gilingkuran, nagtuo kong mas maalamon gyud na siya nga naa diha kaysa anang baka. Pero sometimes mga igsoon, na mga panahon nga naikaalam ang tao di gamiton. O arita magtanaw sa mga kahayupan, makaingon tang, grabe po ni sila kaalam mo man tanin nag-eskwela. Nga naman, masuko ang uban ani no? Pag ingon ni Manny Pacquiao nga, mas mayo pa ning hayop kaysa sa tao, kaya ang hayop nga lalaki mangita maghayop nga babaye, pero ang lalaki nga tao mangita pug lalaki nga tao. So usahay no? Usahay. Matudluan ta, pinaagi ni ining mga hayop. And gagmay kayo ning mga hulmigas. Masilhigan nimo, matumban, mangitkit ra na kung makabalos pagamay. Pero usahay, mas maalamon pa na sila kaysa nato. Sige sila, alerto kay sila, hakot og pagkaon, panahon ng ulan. Karon tanawa, di ba ga problema mo kasag isugnod? Akwaan sa laman ni bongbong ni ato ang kuan, kusina. Kuan tong oklabon, tong 5 kalipak, aron makalutog pamahaw, kay alas 8:30, rabi ato simba. Giukab, ilisan raon niya ni. Nga naman, tungod kay wala nay kay gayunang ipangahoy kay cellphone ra kanunay. Pati kami dire sa church. Daghan man kayong panahon nga bakante gid mi dire. Pero unsaon taman, libre na gud tanan? Libre tanan, kaon, wifi, magpa-electric pan, kutob hapon. Tubig, libre tanan. Di gyud makahuna-hunag, uy, wa na day kahoy, pastor, bay mga hoy me. Suda gid kayo, no? So, nay mga panahon, mga igsuon, nga, kita mismo sa atong kaugalingon, libog arang libuga kayo. Maglisod na tagsubay kung kinsa ta. Galisod na ganit tag-ila sa atong kaugalingon. In fact, kung mutanaw ka karon nga henerasyon, dili naman na sila mga Pinoy, Koreano na natanan, Korean. Ang mga suot, o unsay sigig tanaw, mao na po ilang mga suot. Nya kabalo mo, bisag di masabtan, yung salida nga Korean. Sige, radyog tanaw. Ala, tanaw radyog. Hangtod, alas 5 kadlawon. So, mo na anang arang lisoda gina kaayo. So, padayon ta, ningon diha. Asa na ko ron malagpot ani. Ang baka nakailas iyang tag-iya. Ug ang asno nakabalo sa pasungan sa iyang agalon. Buhian lang ba? Daga na. Gauna na nimo dito. Kabalo sila kasang pauli. Ang problema ningon, apan ang mga Israelita, ang akong katawhan, ang katawhan sa Ginoo, mayong amen. Natong ningong amen, gaduduha mong kinsa mo? Katawhan ta sa Diyos.
apan ang akong katawhan, wala makasabot o wala makaila kanako. Kini ang kasagarang problema sa daghang mga Kristohanon karong panahon na. And lami kayo kanang kung imong i-introduce, imong ipaila-ila, lami na coming election no, namong gina-MC na imong paila-ila, di man nakasagara mo ingor manag, ang susunod, ang musunod natong mamumulong, siya ray magpaila-ila siyang kaugalingon, atong palakpakan. Di man na ingon ana no? Isulti gyud nila nga. Ang sunod natong mamumulong mo si Albert Espigadera, mudagan pagka Vice Mayor sa Cortez, atong sugaton sa, di ba? Kailag yung ka, kay ikaw yung tigpaila-ila. Amen? Now, kitang mga Kristohanon, kita maoy nagdala sa pangalan sa Ginoo o kita maoy mo paila-ila niya ngadto sa mga wa pa nakaila. Ang tigbuhat o shampoo nga Head and Shoulders, kamao kayong mo paila-ila sa ilang brand. Mumbayad sila, gwapa kayo nga babae, nga nindot kayong buhok. Unya, take 1, take 2, take 3, hangtod ma-perfect. Ang giimo nilang advertisement, unya, moingon dayon sila, human nilag paila-ila, palit na. Di ba? Sabon. Sabon. Biolink. Kining sabon. Ang iyang picture before. As Pastor Jonas og color. Unya after niya gamit anang sabon, mura na siya og si Ara og color. Si Veronica. Na nisidlak na. And then ilang lami kayo silang mo paila-ila sa brand. I-introduce nila og ayo ang brand. Ang product. Pero kita mga Kristohanon, pagka pangutan-untak, may tungod sa atong paglaom, sa atong pagto, ambot lang, pagbasag Bible, muing nga arata. Nga naman, unsaon man nimo pagpaila-ila siya, nga ikaw mismo, wa man po kakaila. Unsaon man nimo pagpaila-ila, nga mauni siya, gamanan siya, nga ikaw mismo, wa man kakaila niya. Daga nato mga igsoon kabisado kay nato ang syudad sa Tagbilaran. Ang ginas Pastor JR, mujote man ko, nya ugma pa man ka makauli, pwede ra hulaman nimo ang motor ni Pastor Ray, o niya, sorry sa dito sa Tagbilaran. Iyang tubag nako, di ko kabisado, di ko katuod, mawa pa niyang lang niya ako. Dili siya kay mawa niya kuno siya. Mawala. Kay dili niya kabisado. Marag makarelate ang mga Kristohanon ani. Nga inig ukab sa Bible, mawala. Kay dili kabisado. So, og dunay mangutanan nimo. Na si Albert, man ako nakitaan. Si Albert, nagputupi dito sa Albert. Tigtupi si Albert. Unya iyang sangyawan niyang gitupihan. Kabalo ka, Brad. Ang Ginoo maayo guys itong kinabuhi. Uy, saan di tinuuhan mo? May nga na na siya. Oh, pareho naman ta. Nga na, pareho naman ta. Nyakay ka ng dili ni mo kabisado, unsaon mong gina mga igsoon. Amen? So, pwede kang lipaton. Si Kuya Dani, namiyahe og tricycle. No? Nya di pa niya kabisadong Tagbilaran. Nya na mangil-mangil ba magpasangil. Kanang kunyari wa ka baos Tagbilaran, yung mingon siya, ihatod ko nisakay dire sa City Square. Unya ningon siya, ihatod ko sa Bikyo. Gituyok niya sa ICM usa na abot sa Bikyo. Dagang mga Kristohanon bang ingon ana igsoon, wala gyoy kabisaduhan. Wala na kabisado. Wala kayo maila-ila, wala kayo ma-familiar, wala kayo masinati, wala gyud kaayo igsoon makita, mabantaye. Mga Kristohanon nga wala kaila sa Ginoo, unsaon man pagkaila sa Ginoo, nga wa may basa-basa sa pulong sa Dios. Ang prayer unsa ni? Conversation. Gaistoryahanay mo.
Nga gaistorya kaniya, mo istorya siya nimo. So ang Dios makigsulti nimo pinaagis pulong, then ikaw mo respond sa istorya pinaagis pagampo. Sige ra makagyaw-yaw, man kay paminaw niya. So, unsa man ni? Ikaw ra gasig igsulti, wa ka kabalo. And then gaampo ka Lord tagay kog manok nga pula, unya gaandam si Lord og manok nga puti. Wa man ka kabalo kung sa imong giampo kay wa man kay basa-basa God. So lisod kay nimo siyang ipanugilon ngadto sa uban tungod kay wa kayo ka makaila niya. Amen. Now, kahinumduman niagit ang tanan pagkabatan-on unya kining crush. Abot gani ana sa punto mga igsoon. Pati iyang chat imong ipabasa sa imong mga friend, imo siyang ipanugilon kay arang in love gid kay kaniya, feeling nimo nakaila na kag-ayon niya. Pero sa pagkatinuod lang, pag-abos panahon, hilakan gani mo gayo. And then feeling nimo wala na lami ipadayon sa kinabuhi, di ba? Unahon man gyud unta nato mga igsoon nga maila-ila nimo og ayo ang imong langitnon nga amahan. Because makauulaw kayong kitang mga Kristiyanon pag naay mangutana nato, wa ta kaila. Nung nakasulat man na diha God sa Exodus. Asa ko dapit? Sa Exodus raman to. Exodus gyud. Tulugon na kayo ko. Muna resulta sa akong katamis. Masaya mga igsoon, magdula kog basketball. Bisa gadula, gaitsa pag basketball, mo piyong gud akong mata kay sweet kayo ko. Tamis kog kayo ko. So, ingon siya, akong katawhan wala na kailan ako. Atong sulbaro ni. Ngano man nga ang katawhan sa Ginoo wa kailan niya. Muna ang pangutana karon. Ngano man nga ang katawhan sa Ginoo wala nakaila sa Dios. Ang pinakarason nga ang katawhan sa Dios wala nakaila niya tungod kay gikalimtan sa katawhan sa Ginoo ang pulong sa Dios diha nagpaila-ila ang Dios kung kinsa siya. Ikaduha, ang mga ginikanan, mga katawhan nga anak, mga ginikanan, wala magtudlo sa ilang mga anak sa pulong sa Dios. So, aritas pulong nga for God so loved the world. For God so loved the world. Tuluran na siya, unom na siya ka words. And ako ang nisulti ni Ara, for God so loved the world. Pag abot ni Ara, gikuha man niya ang for. Nisulti siya dito ni Mami, niingon na siya, me, God so loved the world. Nya si Mami, nisulti dito ni Ate Nilda, niingon na dito, Ate Nilda, love the world. O nya si Ate Nilda, nisulti na dito ni Ate Yone, niingon na yun nga, the world. Nya si Ate Yone, nisulting Harold, world na lay gisulti. Giingana ra nako na pag-istorya, pero maon na tinuod nga naitabo sa katawhan sa Dios. Gisugo sila nga ang tanan akong kasuguan, inyong ihatag sa inyong mga anak. Aron ang inyong mga anak, muhatag ni ini ngadto sa ilapod nga mga anak. O kana nga mga kaanakan, muhatag ni ining mga pulungan ngadto nagsunod pang henerasyon. Wala nila gibuhat. So wala nila na-adapt ang pagtudlo sa Diyos, ang culture sa Diyos, or gamay lang ang ilang nakatunan, unya kay ang tao, daghan man na siya makatunan sa palibot. Munang ayaw dyan taong kunyo, gunitis, liog nga pastor, kiniray iwale. Kay dili gyud pwede maigsoon nga naman ang kanang social media, grabe kayo mo influensya, grabe mo tudlo. Inig adto ng anakan nimo sa eskwelahan, grabe na mo influensya ang mga barkada ana didto. And then tudluan pag yun na philosophers nga, sa philosophy, professor niya, dili Kristohanon. So, divert na ang iyahang faith, ang iyang huna-huna. So, ang iyan na lang nailhan, Jesus, wa nakabalo sa pulong sa Ginoo.
And that is why sa mga pagtudlo o sa mga pagwali, ginapatinaw pag-ayo. Plus, gi-encourage pag yun mo sa inyong balay, pagbasa mo. Kulang na lang mo ingnon, o wa mo'y basa-basa sa pulong Ginoo, pangundang na mo ginhawa. Adi po di nga na, no? Ang Diyos may magbuot. Bitaw, ang akong ipasabot, ang pulong sa Diyos, kung si David ang imong pasultion, mas bililon pa kaysa sa iyang gininhawa ang mga kasuguan sa Diyos. Basaan na sa 119, pinakataas nga awit, Psalms 119. Ingon siya, ang pulong nimo mas tamis pa kaysa sa dugos. Ingon siya, di ko kalakaw, di ko kadesisyon kung wala imong pulong. Kaya ang imong pulong kahayag sa akong agianan ug iwag sa akong mga lakang. It means sa akong mga desisyon sa kinabuhi. Pero daghan kaayo ron sa mga Kristohanon. Ganihang buntag istorya si Pastor Ray og si Mami kabahin sa kining unsa tong naay song ba sa music nga lami kayong kuan ba? Unya lami kayo ang mga unsaon to pagplay? Basta kay kuan kayo ba? Nya ningon si Pastor Ray ba nga ni kuan si mura kunog kung imong tan-awon murag ma-overplay na siya kay kung imog yung sundon ang original ingon ana mangod siya. So expert, kung expert na kayo ka na, nindot na kayo na. Ang problema, angat na kayo ta na, expert na kayo ta, nya magdayeg ta mga bangga na ta dinhis kisame nigambak. Wapod tay sulod sa pulong sa Ginoo. Kung maghisgot og maayo, wa na yung maayo. Ang Diyos lang. Manugtugay sa kalibutan o manugtugay sa simbahan, puro maayo ang pangutana. Naabay mga sulod pulong sa Diyos, kay bisag naka sa simbahan, gatugtog ka, wa kay pulong sa Ginoo, pareho ramos, nagtugtog sa kalibutan. Ingon anak, yun siya, gitagaag ka, importansya, because asa, unsaon man. Nga katawan ta sa Diyos, pero wata kayo makaila sa Ginoo. Asabtan na to mga igsoon? Nakuha na to na? Ingon siya, apa, nang akong katawan, wala makailan ako. So, aron nga masulbad ng problema ha, ato o ng subayon, nganong nagka-problema ang mga Kristohanon, anak. Nganong nga ang daghang mga Kristohanon nakaila sa Diyos. Mayo, nakaila sa Ginoo, pero pag abot sa time, Lord, nganong nga naman ka? So, ato pa, wa pa, nakaila. Kaya mangutan naman. Tanawon ra ko na to. Ningon ang Deuteronomy chapter 6. Deuteronomy chapter 6. 1 to 9. Deuteronomy chapter 6 verses 1 to 9. Mao kini ang tanang mga balaod nga gihatag kanako sa Ginoo nga inyong Dios aron itudlo kaninyo ug aron tumanon ninyo didto sa yuta nga inyong adtuan og panag-iyahon. Timan ini ha? Itudlo og tumanon. Di ka pwedeng moingon ka amahan, ayaw pagbisyo-bisyo anak, pero gaaso ka. Kay itudlo og tumanon Ngayon ka dito si mong apo, ayaw yung kag pagbisyo anak. Igor na ka magtudlo, pero wapod ka nagtuman. So, ang pumunay problema mga igsoon, so itudlo kini kaninyo, aron tumanon ninyo nga dito sa yuta nga inyong adtuan og panag-iyahon. Sa verse 2, sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan, nga kahadlukan ninyo og sa inyong kaliwat ang Ginoo nga inyong Dios. Og tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kaninyo. Kung baton ninyo kini, makabaton kamog taas nga kinabuhi. Kamo og inyong kaliwatan. Nabaliktad ra ba ni ron? Kasagaras mga kasimbanan karon ang bata mo'y unang makabig dias Ginoo. Unya ang awit sa bata, ang pagkinabuhi sa bata, mo na'y motudlos ginikanan. Hanton mga lagad na po ang ginikanan. Mo ni ang pagpamuhat karon no, kabantay mo. Verse 3, busa, pamati. Katawhan sa Israel, og tumana gayon ninyo kini. Aron kamo, magmauswagon, og mudaghan pag-ayo, ngadto sa tambok, og tabunok nga yuta, sumala sa gisaad sa Ginoo, nga Dios sa inyong katigulangan. Kani bang bitaw giingon diha mga igsoon nga magmauswagon, pangandoy gini sa tanan.
Pero hangtod nga ang pulong sa Dios kanunay ra gyud ni mapadaplin. Lisod gyud kayo ni. Kabalo mo kung sa gipasunod nato aron daghan ng tuo-tuo. Pati ang simbahan wala namadlong anang mga tuo-tuo. Gani apil ang simbahan sa nagtudlo anang mga tuo-tuo. Mga tradisyon gipasa, mga bisag unsa na lang, pero ang mga pagtudlo sa Ginoo wala gihatag, wala gitudlo. Naningon si Lord, ang paagi nga kamo magmauswagon, magmadaogon, ang ako mga pulong inyong timan-an, inyong ikinabuhi. Mao bitaw mga igsoon nga inig anhin nimo wala gyud kay ikalipay nga wali nga madungog. Ano lamiaw tag puro kwarta wali oh. Tuwa na ito mga igsoon, duha ka bulan, gikan karon milyonaryo na ka. Kusuga, amen. Tulugo na gyud ko. Verse 4, hinumdumi katawan sa Israel, ang Ginoong inyong Diyos lamang maoy atong Diyos. Walay lain. Pero wait sa, pag-abot lagi sa unahan, pila katuig ng labay, nga anong dagan naman kayo sila Diyos nga gisimba. Kaya wala na lagi, napadaplin lagi ang pulong sa Ginoo. So hangtod nga kanang inyo mga Biblia sa inyo mga balay, wa na able-able, magpabilin gyapon ng Kristohanon, pero wa ta kailas Ginoo. Verse 5, higugmaa ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing. Sa pailain, kalag og kusog. Ang verse 6, niingon siya, ayaw ninyo kalimti kining mga balaod, nga gihatag ko kaninyo karon. Ayaw kalimti. Pero tanawa, pangutanong ko, si title itong aging waling Domingo. Ambot ato be, tanawon sa review sa live. Or bisan na lang mo yung, sige, wali ato ni aging Domingo. Kuan man to, murag kabahin to sa kuan. Tung unggoy, nga murag tawo. Nanigo siya, ayaw kalimti. Anya kita ra ba inigsulti dayon sa bersikulo kugi kay tang musuwat. Napuno na lang notebook, wa gyud gi-review. Napa mo? Verse 7, itudlo kini kanunay sa inyong kabataan. Nay word dihang kanunay. Itudlo. Hala no? Kamo ba? Pag love gift mo ato mga teachers dito sa likod. Hoy, bisag gamay ra ni teacher, pang snack ni ba? Nga naman, praise God, ang atong buluhaton, sila'y gabuhat. Nawala ra ba na sila sweldo Sila mo'y mutudlo sa itong anak, sila mo'y mubadlong sa itong mga anak. Nyakita ra ba, konsentido ra ba po? Pag nakusian o gamay ng anak, naapa mo? Nabantay mo ronda. So itudlo kanunay kini sa inyong mga kabataan. Muna sa atong balay, ang mga og dili manggaling pangginoo ninyo hisgutan, di pag-play mo gwali. Or pag-play mo og mga alawiton para sa Ginoo. Kay mo na mga paagi, dili naman ta makaingon lingkod anak. Kay di anak siran ka na ko ani Noah na lawog sa leon. Si Daniel nagbuhat og arka. Amen! Amen! Rapuning wala ni bawaan. So sa atong mga balay, mga magpa-music ta dito og mga Kristohanong mga awit, nya pag napadyoy bakante, mga maminaw tag mga wali, nya bisan tuod og pawala ra sila diya, gadula-dula ra sila nakapaminaw man ha. Tanawa kung sa'y uso karon, ginikanan mag-TikTok, kauban po ng bata. Allah, sinayaway, rin na sila. Dili na. Yan anak. So, ang culture nga atong gihatag nila, dili na ang culture sa Ginoo. Ngayon, grabe rago po ni si Pastor ka, kung sa'y tawag, ana? Lapaw na nis langit. Kung siya pailaing mga pinulungan, ana? Kanang padayon na tao So, ningon siya sa verse 6.
Verse 7, itudlo kini sa inyong mga kabataan. Hisguti kini kung anaa ka mo sa inyong balay. Kabalo mo ko say nadunggan sa itong mga anak. Kita, ginikanan o maglalis. Animalit, problemang nyawa. Daghan kayo. Di ako dyan ang isulti. Bisang pag na ako dre, gawali ko. Kay mo na tinuod. And then maghisgot og problema. Yung kamong mga asawa, ingnon ninyo inyong mga bana, ikaw kay bayidor ka. Kadungog ang anak. Ingon po asawa, ikaw kay manglaki ka. Pag abtag pila ka adlaw ang asawa mo ingon as bana, nganong nanglaki naman ka? Hala, nanglaki na kuno yang bana. Muna'y nadunggan. Pag abot sa eskwelahan, madunggan niya siya mga classmates, di mao. Gunit sa cellphone, ang iyang madunggan dito, di mao. And then, sa Sunday ra siya, makadungog sa pulong sa Ginoo. Nya di pag yun siya ganan, mamatay kay ako na ba igoan eh. Magbuhat na kong simbahan nga kanang di ko maigo. Hisguti kini kung anaa ka mo sa inyong balay. No? So, Christian na mga awit na inyong ipatugtog, ya, mga wali, plus ang nas, mga bungbong gipang papilit, mga bersikulo, arang nindota na. O kung magpanaw ka mo, kung magbiyahe mo, di kay, kabalo ka, ang imong papa, patay na. Oh, gabulag dahil sila ba niya, lagot kaysa siyahang bana. Muna yan tudlon, yung anak, yung imong papa, patay na. Sa palain, unya sa dayo na ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Kami mismo magka-problema may Munang naibalaod kabahin anang cellphone. Pag muingon kag dili, maluluyon man kapod. Kaya ka na mga maluluyon gusto man nagmaguba ang kaugmao silang mga anak. Mo man mga maluluyon. Ambira ko na ang munakon kadalira. Gakasaba pero gahatag. Muna ilhanan mas mga konsentidor nga ginikanan. Gayaw-yaw pero gahatag. So ingon ko niya, pag muingon kag ayaw-ayaw. Muhilak na siya, muligi na siya, basta kaniingon na kang ayaw-ayaw. Because you are giving the law, and you yourself, violate nimo ang law. So di ka nila sundon, kaya kani si mama, pag muingon ayaw, hatag rampo ni. So ingon ko, pag ingong ayaw yun, muligi na da, kaya sa sunod anang pangayaw, pag muingon kang ayaw, okay na, kabalo na mong gisang dili, na ihatag nimo. Napay hulga, ihatag na ko ni, pero. Hulga, tudluan po ni mo siya panghulga, no? Pag mayroon kang ayaw. So, padayuno na to eh. And, nasa verse 8, tanawa ra ko ne. Ang verse 8, kining verse 8 o verse 9, gihimo nis relihiyon nga literal. Pagbutang o grosaryuhan diya sa imong bukton. Wa kasabot ba? Paminaw ra gud niyon sa dire, ibugkos kini sa inyong bukton, ingon nga ilhanan og ibutang kini timaan diha sa inyong mga agtang. Butang dire og porsilas nga kanang unsa mga butang ninyo sa bukton, unya magbutang pog abo dire cross sa buna, unya naay cross sa buna, napagay cross aring bukton, pero grabing mamalikas. Ang buot gipasabot mang gyud pag iyong ibugko sa bukton, it means i-apply, ibuhat, ikinabuhi. Ibutang sa una-una, timan-an kanunay. Tapula na kayo mangampo. Sinyas-sinyas na lang og magampo. Di pwede manggod og say magampo sa ta. Lord, salamat gyud kay di kay pagpangaon di surag. Ano? And ang verse 9 niingon, isulat di kini diha sa haligi sa pultahan sa inyong balay.
Tanawara ko na kung sa mga haligi na adas pultahan. Kung sa mga naa diha. Ang naa diha, kalendaryo nga naghubo. Suksukag lukay nga cross. Unay kasagaran na pultahan, kabantay mo ana. Na dito si, gisa to dito. Isulat kini diha sa mga pultahan sa inyong mga balay o diha sa mga ganghaan. So yung nag-abot sa bata, magbasa-basa siya. Nya kay ang gibutang di man mao. Inig uli sa bata gikag eskwelahan kahubo maning niabot niya. Niyang bata, lang saka na no, drawing na siya siyang una-una. Human ini, wa pag yun wala ni hunong diha. Ningon si Lord. Isugilon yun isugilon. Padayonon na tugbasa ni, karong madali ta na. Ingon ang verse 10. Dadon kamo sa Ginoo sa inyong Dios ngadto sa yuta nga gisaan niya sa inyong katigulangan. Kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob. Ihatag niya kaninyo kining dapit nga daghag maanindot nga syudad nga dili kamoy nagbuhat. In other words, hayahay na sila. Kay igo naman lang nilang ang konon. Ang dili sila'y naghago. Ang mga kabalayan puno sa mga maayong butang nga dili inyong hinaguan. Mga atabay nga dili kamoy nagkalot, mga parasan o mga kaulibuhan nga dili inyong tanom. Pangaon o pagpakabusog kamo lamiang Ginoo mohatag no. Iyaha man ita nang nakabubuton. Verse 12. Apan ayaw gayud ninyo hikalimti ang Ginoo nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin na ulipon kamo. In other words, pag matilawanan ninyo ang pag-angat sa kinabuhi, ang pag-usog sa kinabuhi, ang kalami sa kinabuhi, ayon yung kalimti ang Diyos. Kaya ang Diyos mo'y naghatag ani. Dili ni inyo rag paningkamot. Verse 13. Kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios og siya lamang ang alagare og panumpa kamo pinaagi sa iyang ngalan. Ayaw ninyo simbaha ang mga Diyos sa ubang nasod, libot kaninyo. Sa unahan, labay sa daghang katuigan, ang giingos Ginoong ayaw simbaha, ilan ang gisimba. Unsay problema? Wala lagi, gitudlo sa ilang mga kanakan. Kitang ginikanan, ini kapangamatay nato. Gusto ba tang ato mga anak, dunay problema? Binlan nato silang problema? Di taganahan, igsoon, gusto gay nato ipahilo na ato mga anak. Kaya nga ako, nag-ampo ako sa Ginoo nga Lord. O kabubuton Ginoo nimo Lord, before ko mamatay, na ako'y kaugalingong yuta og bahay. Kaya akong ibilin sa akong mga anak. Kaya kani nga mong gipuy-an na rin, kani nga yuta, dili man eh, wala man eh. Mo bitaw nga og mayog, oy magtukod og balay dito, maglisod. Nga naman, inig-process ni mong building permit, kisa man ning yuta. Oy, Southeast Asia Corporation man eh. Sige, tanang board ani, mag-meeting, magpirma na. Lisuda eh. Nyaon sa man eh, residential. O kisay tag-iya, sila, ang company, kaya di mo na pwede mo. So ako ibilin. Kay kitang ginikanan, nangandoy ta og natay maayong biyaan para sa atong mga anak. Amen? Na si Lord, iyang gisulti ngadto sa mga Israelite, inigbiya ninyo ang maghatag og seguridad, kaayuhan, kadaugan sa inyong mga anak. Walay lain. Ang akong mga pulong. O ang akong mga pulong mao'y ipapanunod sa inyong mga anak. Wala nila buhata. Munang ningon si Lord, ang akong katawhan wala makailan ako. So kung ikaw Kristohanon ka, maminyo po ka Kristohanon, di kamong duha magpasunod sa inyong mga anak. Pero kung ikaw ra siya dili Kristohanon, ang iyang ipasunod, tuo-tuo, ang imong ipasunod, pagtuo, naglibog na inyong bata. Libog kayo siya. Kay pulong manggidunta sa Ginoo ang iyahang masunod. Then, ningon sa 13, kahadluki ang Ginoo nga inyong Dios og siya lamang ang alagare og panumpa kamo pinaagi sa iyang ngalan. Verse 14, ayaw ninyo simbaha ang mga Diyos og sa ubang mga nasod libot kaninyo kay igihan ang Ginoo nga inyong Dios nga nag-uban kaninyo. Kung himuon ninyo kini, masuko siya kaninyo og puuhon kamo niya.
Imbes nga panalanginan mo sanay mo daghan puuho na hinoon. In verse 16, ayaw ninyo sulayi ang Ginoo nga inyong Dios sama sa inyong gihimo didto sa masa. Tumana gayod ninyo ang tanang mga balaod sa Ginoo nga inyong Dios. Buhata ang maayo og matarog aron kamo magmauswagon og makaadto og makapanag-iya sa nindot nga yuta nga gisaad sa Ginoo ngadto sa inyong katigulangan. Abugon niya ang inyong mga kaaway sumala sa iyang gisaad. Verse 20, sa moabot nga panahon, paminaw ha? Verse 20, sa moabot nga panahon, kung mangutana ang inyong mga anak, kung nganong nagsugo kanato ang Ginoo nga atong Dios sa pagtuman ni ining tanang mga balaod, ingna sila, pasultian sila. Ulipon kami kaniadto sa hari sa Ehipto, apan giluwas kami sa Ginoo, pinaagi sa iyang gahom. So, gipasugilon ang Dios, unsay iyang gibuhat, ug unsa siya kagamhanan. Wala naman. Wala naman. Dili naman ang Dios may pasugilon. Dili naman ang Dios gipasugilon. Nay mga ambot lang pod og unsa gyud na sila. Kay sige na sila pamati kabahin sa mga pagtudlo sa pagwali. Then mamati po sila Ruben e Cleo, mamati po sila, daghan sila paminawon. Ambot lang po, dogon sa na ilahang mga, no? Verse 22, nagimo ang Ginoo og mga katingalahang mga buhat, og mga milagro aron pagsilot sa Ehipto, og naalaot pag-ayo ang hari og ang iyang katawan. Unya kami iyang gidala nganhi sa yuta nga iyang gisaad sa atong katigulangan o gihatag kanato. Ang Ginoo nga atong Dios nagsugo kanamo sa pagtuman ni ining tanang balaod ug nga kahadlukan namo siya aron mabulahan kami ug buhion pa niya ingon nga iyang gibuhat karon. No? Verse 25. Og matarong alang kanato kung tumanon gayod nato ang tanang sugo sa Ginoo alang sa Dios. Responsibilidad nila nga ilang ipasunod ngadto sa sunod nila nga generation. Now, ugaling mo abot ng panahon kay dili naman inig-abot sa next generation patay na tatanan lahi na nga generation. Karon gani magsugod na. Moingon na day kon mamadlong si pastor, moingon day manghukom man si pastor. And then og di pod mo badlong si pastor, moingon pog si pastor po'y hukman. Ngano gud po na si pastor nga wa man pod kabadlong. Di unsaon man nato na pagplastada. So, ma-challenge ta nga, okay, bisan sa panahon sa pagsimba, magsuotag ka ng pangsimba. Amen? Amen? So, pangsimba ang atong suot. But sultian mo na ako, iniglabay ani nga generation, ang magsimba, dire gisi-gisi na. Magisi-gisi na. Nga naman, tanaw man po sa uban. Kato ganing ball on fire, ang kaliditog praise and worship, gashot, unya gisi-gisi ning gisuot. Kato pag yung back up, crop top ra, kita kayong pusod. Ing anak man. Ing anak. So, kana si pastor kay old fashion mangyud na siya. Natawo man gunag ko ano, hukman man tag magsuot tag ing anak. Sige. Okay ra, ato nang ialaw. Na ikaw ra usa nagsuot ana sunod Sunday na anapod. Aretas Arios. So, og dagan kay Arios, buslutan og dagan ning dunggan. Napay ngabil, napay ilong. And then, inig-abot sa church, okay raman. So, og badlongan na po ni pastor, mayngon na po old fashion man na si pastor. Bisag kabalo na siya sa bersikulo nag-ingon ang tao ang Dios gatanaw kasing-kasing wala sa appearance. Hukman gyud ta ngano di ay, mao ba day ni nagluwas na kog nag-impierno? Nga na ampod. So, dili na ka makatudlo. Ang may tabo na lang yun, maghimo og laing church. Nga ka nang okay ra, tanan.
Nga naon na to. Musugot mo ana. Kay tinuod man gupong doon na po yung mga magwalalay nga okay ra gyud na. Saan na nimo nun? So, arang lisuda kayo. Usahay kami kadaganon na mis amo ang Lord, asa man usaha, mag-unsa mami, asa mami. Di na ta, asa man ta mo plastar, wala na. So, og luaga na to ni ron kay magkaluag man gyud ni. Maabot na ng time. Nga, mag-short na mubo na kaya nga short. Niya mag-spaghetti na lang or mag-crop top na lang. Niya magsimba tas Ginoo. Yang nasa imong tapad, itong nasa imong tapad. No? Nasangyawan, Brad, simba taong Brad. Hilak siya, ampo niya, simba ko, gaandam sa long sleeve. Gasuot siya ayo, pag simba niya, hala nag-spaghetti, nag-crop top, na nagmubo, magsuot ng mga short. Ingon siya, grabe ninduta, gida itong sa kalibutan lang kay sa church, anong nagahana, yung kayong kalawayan. Magsuot po rin taon tarungon po nato na atong mga suot, manimba, tas Ginoo, amen? Okay, ang nasa imong likod, gatanaw nimo, mubo kay kagsuot. Nya gaadayeg siya, imo ang himaya. Tanaw siya nimo, di rag himaya. Ug kadungganan, tanaw na ubos, di rag kadungganan. Pagtarong mo niya yung kinabuhi. Bahala na yung magwerduhan, mag-ayos inyong pastor. Amen? Pwede naman po kung magsuot, ordinaryo kayo, midweek service, prayer, bitaw. But at least magsuot ko, nga kay, Lord, hopefully, makitaan ko, Lord, nga ingani dapat isuot. Mo dyan, midweek service niya, mag-jersey ra. Pagdala na lagbula. Naminaw pa mo diha? So, tanaw. Now, karon, Deuteronomy man tagabasa, napa sila sa plains of Moab. Namatay na si Moses nga naghatag sa Deuteronomy. Ngadto sa bagong henerasyon. Paglabang na nila sa Kanaan, nisulod na sila sa Kanaan, si Joshua ang nag-lead, 7 years, giilog nila ang yuta, tinik basa yung taman, naangko na nila. And after that, pagkamatay ni Joshua, ang ginikanan wala namihatag sa mga pulong mga balaod sa Dios ngadto sa ilang mga anak. Naghatag manggaling partial, parehas akong giingon ka ganina, for God so loved the world, dahimo ng God loved the world. And then love the world. And then world. Nagkagamay, nagkahilis ang pagtulunan sa Dios. Nagkadako, nagkahabog, nagkadagan, ang ilang pagka-influensya sa mga nasod sa ilang palibot. And that is why, wala na yung magbuot nila, wala na yung muhari nila, kadili na sila gustong ang Diyos may muhari nila, wala na yung nangulo nila, unsay na itabo mga igsoon. Niingon ang humanatas Deuteronomy, Joshua, and then Judges, niingon ang Judges chapter 21 verse 25. In those days, there were no kings, and everyone did what was right in his own eyes. Amen? Di ba? O, tanawa ragod ka. Ganahan kayo ka nga imo nang i-post sa Facebook. Shh! Ayon, minaw ba ta? Ganahan kayo ka ang imo nang i-post sa Facebook. Pero nganong nag-alanganin kag post? Kay makita na po ni Pastor, kay makita na po ni Brad. Di ba? Sulaye nga walay pastor, walay Brad, walay makialam nimo. Di ba? Everyone did what was right in his own eyes. Kung unsa rayang ganahan, unsa rayang gusto, la post. Ingon ana ang may tabo. Kana inyong balay og way tawong mo bisita dito, magkaguliyang gina. Manang blessing ng bisitaon ta kay maarin sa itong balay. Pero sulay magsulod na mong balay, isang ni mo nag-arrange. Sana nang saon ka na pag-arrange. Palihog ra ko to. Joshua chapter 21 verse 25 niun sa diha, walay hari sa Israel. Walay pangulo ang katawhan sa Dios. Niadtong panahon na ang tagsa-tagsa magbuhat na lamang sumala sa iyang gusto. Gusto ta mao ni mahitabo sa church?
Kristohanon ta pero wa ta kaila sa Ginoo. 21 verse 25. Dagan na kaayo. And gusto pa ta mo lala pa ni. Katong atong mga kabataan dito, ato na lang tong isagol dire, dili na lang to nato sila patudluan. Nya kay alkansi naman tadaan, redeeming the time na ganita, nag-apas na tas panahon. Kay ngano, paspas kayo ang pagtudlo sa kalibutan. Kung tuwa sila sa gawas, influensyahan sila barkada, o nasa sulod sa imong balay, influensyahan sila sa kalibutan. Kay ang tibuok kalibutan o ang practices sa tibuok kalibutan, gibutang na silang kamot karon mao ng cellphone. So, alkansi na ta kayo, redeeming the time, paspas tagtudlo ani, ato silang balauran o kayo, atong itudlo ang pulong sa Ginos. What if ato na lang pasagdan? Time will come, everyone will do. Kung unsa lang ang ilang gustong buhaton, kay wala na mo ilabot nila. Di ba, giblock nimo si pastor? Di ba, giblock nimo si sister, si Brad, kay sige ni siyang ka-comment nako, sige ni siya storya nako. Because unsay imong gusto, ug unsay ako maura ni ako kay everyone did what was right in his own eyes. Mubura nga akong kinabuhi, gusto na ako ma-enjoy, ayaw ko gilabti, di ba? Ingon ana. But what happened to them? Hapit sila mapuo. Nga naman, niunsa dito sa Judges chapter 21, verse 25, in those days there were no king. Walay nangulo. Sumayon tag there were no king, walay naghatag og balaod. Walay nagpatuman sa balaod. So kung sa ilang gusto, there were no king in Israel and every man did which is right in his own eyes. So ikaw kay ganahan man ka maghubog-hubog, ha? Paghubog-hubog na. Ikaw kay ganahan man kang magsigig hubo, magsigig sayaw na. So magsigig lang sayaw dia. Ikaw kay ganahan man po ka pagsigig ra ta magiyahay ra ta. No rules. Walay balaod. And ang church mo na, pastor for hire. Di naka-hire na og pastor ang church. O niya, ang church member mo ingon, pastor, maora ni imong iwali. Ayaw rin iwali, kay mga ego umiyane. Mo backslide to si Kuan, arang natuwa ra ba to, maora ba to ikasuporta? Wag ko'y labot og ikaw may kapalit og yuta og ikaw pay kapatukod og simbahan. Wadyo koy labot anag maigo gyud kas pulong sa Ginoo. Kay pulong man jud ni Ginoo, ikaayo man jud ni natong tanan. Nasabtan na to? So kay ang tanan wala may nagbuot nila, wala nagpatuman sa balaod, wala na ang ilang ginikanan, wala nagpasa sa mga pulong ngadto sa ilang mga anak. So all of them silang tanan mao nang gitawag sila darkest days. Dark age sa ilahang nga panahon. Kay silang tanan, magbuhat na lang unsay gusto nila. Kung ganahan silang mupatay sila. Kung ganahan silang matulog na lang sila hangtod sa hangtod. Kaya wa na may mata na, bango na, kao na, unsay gusto nimo. Masuko pa jud po kaon og kaon. Yang maulser ka, ikaw mo magasto nimo. Kaya yan ano, nga pukahon lang kakaon, alami as kinabuhi. Bango na, kaon na, kalami ay gina. Kaysa atong mubangon ka, kay ikaw may magluto. So, kay wala man yun sila, nagbuhat niya doon. Unsa man itong ipabuhat nila? Ang pulong sa Diyos, mga kasuguan, ipahatag sa ilang mga anak. O niya, ang balaod sa tibuok nasod, nga gihatag sa Ginoo, ipatuman. Wala naman na patuman. So, everyone did what was right in his own eyes. Kaya wala na may mong patuman. Wala na may authority. So, kanya-kanya na sila. That is why niingon si Isaiah, nag-pronounce si Isaiah of judgment. Sa kapanahunan na ni nga na-divide ang kingdom, niingon si Isaiah sa Isaiah 1 verse 3, ang mga baka nakaila sa iyang tag-iya. Ayaw jo ka panggoyo og dili imong baka kay sungagon jud ka ana. Nakaila sa iyang tag-iya og ang asno na hibalo sa pasungan sa iyang agalon. Apan sadto say ang mga Kristohanon, ang katawhan sa Dios wala makasabot og wala makaila nako. Mao ni gisulti sa atong Ginoo.
He said that, an ox knoweth his owner, and as his master's crib, but Israel do not know. My people do not consider. Wala na kailaw, wala na naghuna-una. Kita ba, naghuna-una ba tang Ginoo mo ya tag isang kinabuhi, pwede kong mamatay na rong adlaw, pwedeng ugma na po rong adlaw, o nagpatuyang na ta. Unsa na yung atong gusto, ala, patuman na nato. And unsay problema gyud nga nang wata nakaila? Dili mo magkauban kanunay. Sa among prayer dito sa ilahan ni Sinabre family, giwali sa ato igsoon, nga dili ka musalig sa wala ka makaila. Tinuod? Oh, tinuod ni. Pero ipangutanon ka, Kristohanon, luwas na bagya ka, kaduha-duha ka. Buot gi pasabot kay wa ka makaila. Nagantos siya, namatay sa cross para nimo. And then pangutanon kag naluwas na ba ka? Ambot lang, Ginoo rin hibaw. So wa ka nakaila. Kinahanglan pamanggug kong magtinarong, mubuhat pag kanang, maduol pa niya. Wa ta nakaila. Humana gisulti nga ang di mabuhat sa tao, mabuhat sa Dios. So di mabuhat sa tao ang pagluwas siyang kagalingon, si ay amoy ni ani og siya ni buhat. Moingon ra gyapon ta ambot lang. Og nganong wa ta kayo makaila, wa ta kayo makasabot, wa ta mahibalo. Wala man tay time nga mobasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Lisod kaayo mga igsoon. So naghuna-huna ko, wow. Unsa ka kanindot gyud na no? Nga ang tanan gyud kanang higugma kaayo og excited kayo og willing kayo gyud mobasa sa pulong sa Ginoo, arang malipay gyud mi og ayo ana mga igsoon. Kaysa anang inigabot nato sa church, sipi arunon pa, buhiunon pa ni. Kay walihan na nimo pero di man na makakaon kay patay. Gihilantan ang kalag, kabalo ka kanang hilantanon, wala may ikaon. So si arunon pa, Lord, pasaylua, Lord, buya, Lord, di mo ang madinawaton. Lahi man tong kapadong pa sa church, unsa kay wali ron, igo na po ko ron. Lahi man to. So wala mang yun. Wa mang yun sila naghuna-huna. So gikalimtan nila o wala yun nila na ilhan ang Diyos. Aritas ikaduhang problema sa mga Kristohanon. Illustration ra ni og dili ni tinuod. Ako ra ning gigamit nga illustration aron ka makasabot. So, nay nangita ni Pastor Jonas unya ang iyang gikahimamat ang akong asawa. And then sige siya pangutana kabahin ni Pastor Jonas and wala apod siya gisulti. So, adto siya laing tawo, dito siya gisulti ana kana si Pastor Jonas taga Negros na 10 years pa na diri sa Bohol. Unya mo na nagpastor anang One Way Disciple Church. Unya tuwa man na og wala na diri sa Bohol, o wala na diri sa church, tuwa na dito sa Bohol. Nya ga eskwela na karon niya, daghan kay gisulti. Pero ang asawa nga maoy kauban sa balay, maoy yang kauban kanunay, wala gyoy gisulti. Ing ani pod ang problema sa daghang Kristohanon. Ikaw anak ka sa Ginoo, imo siyang papa, kung kauban nimo siya kanunay, daghan kag ikasulti, daghan ni mapanugilon nimo siya og ayo. Pero Kristohanon ta bisag paampuon lag pagkaon, mahadlok pa gani. Simba ko, Brad, ikaw ra Brad. Sige, ako na lang. Sige, maghimaya ka Maria, ditso na. Kani ay mga Kristohanon, siya nga nakaila, uni daghan kayong problema. Nga ang kadtong nakaila na, maggilimod. Wala gisulti, wala gipanugilon. So ang gibuhat nato, napakyasta sa pagpaila-ila sa itong Ginoo. Ikaduha, gilimod nato siya. Matthew chapter 10, verse 32 to 33. Matthew chapter 10 verses 32 to 33. Ingon ang 33, 32. Ingon ang 32.
ang muila og muangkon kanako atubangan sa mga tawo. Ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Kisay nagsulti ani? Si Jesus. Verse 33. Apan dili mo angkon, ang dili mo angkon nga ako nga siya ako dili ko sab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Mo nagbisag asa ko og kanang naay inviteon og naay mga kaon-kaon, mga on didto nga na. Voluntaryo gyud ko sige. Sige, ampo sa ta. Ay ba kanang ang atog mang inasal nya daghan kay nangaon. Pag yung ampo sa ta. Pag ampo mahilom ning nasa imong palibot oy kay nilingi ba yung naminaw. Wa ka kabalong bisag sa pag-ampo nimo nagwali ka. Lord, salamat kay aning pagkaon imong gihatag. Ang imong gahom musulod uban aning pagkauna sa among lawas. Wabi na sila, gaampo ba din na sila, nagpasalamat ba din na sila, sinya-sinyasay ram na sila. Nakuha na to na? Kristohano naman tamang maulaw man ta. Lami atong feeling, atong ilimod ang Ginoo. Nadili nato siya ang kunon. Og nay mangutanan nimo Brad, Kristan ka Brad, Kristohanon unsa man day kisa man day atong sundon ani. Whosoever, verse 32 kuno. Whosoever therefore shall confess me before men. Kanang iya kong ipaila-ila, iya ko isugilon, ipakita niya sa buhat nga siya ako iyaha. Him will I confess before my Father which is in heaven. Siya usab. Ang kuno nako, isugilon nako. Nga ako agad ni siya. O nga mga Kristohano, maulaw man taani. Ganang maulaw man taani. Especially sa mga Bible student, paminaw gid mo kay na. Pag moingon na ganig ikaw, may gusto rin magkakamanong. Awa kayo eh. Because dili na sila makigdebate, wa na dalang bala. Ang Kristohanon gusto gira pero wala nangandam og bala. Sila, inigsulungan na nila, overload na sila, doktrina, bulyong-bulyong, mga RA. Daghan. Andam na sila kung sa ilang itubag. Mga Kristohanon, wala ra. Praise God, nakasimbag yun ko. Hallelujah. Mura. But, problema man eh. Kaya inigsulod ni mo sa trabahoan, 30 mo kabuok dito, 29 ang dili Kristohanon, ikaw ray Kristohanon. Nga uwaw mga, tabangan magaglutos. Samot nagdini mo ipakita sa buhat. Pasagda ay ragina, tabangan kaglutos, kay later on ma-realize nila nga ikaw ray lahi, nga di ka mo apil og katawa sa ilang gikatawan, nga di ka mo apil og yaga-yaga sa ilang yaga-yagaan, and ikaw ray dili mamalikas, and saputon og mga ulo tanan, manglibak sa ilang agalon, pero ikaw kalmara ka, og ikaw nagpamadlong ka, di ba? Pero kay lagi ikaulaw. Unang-una, ikaulaw na to siya, pinakarason, wa kita kailan niya. Ingon ang verse 33. Ang verse 33 nag-ingon, "But whosoever shall deny me before men." Kanang ikaulaw ko, i-deny ko. He will I also deny before my Father which is in heaven. Imagine kung di ka ang kunon. Amen? Subo na gani kaya kang di ka ang kunon sa imong mama o imong papa? Samot na siguro. Kung ang Diyos na hindi mo angkon mo. Kanang bisag pareho kayo magnawong o niya inon ka, di man ako naigsuon. Galago naman na siya, wala na ligo-ligo. Mag-uol ka, samot na kung ang Diyos na mo ingon mo, di na ako Wa ko kailaanan niya. Now, karon, ang pangutana sa atong pagtapos, mga Kristohanon, magpabilin ba ta, mga igsuon, nga tawgon ta Kristohanon, pero wa day ta kaila sa Ginoo? Dunay pinaka makalilisang o makalaay sa kinabuhi sa tao. Kanang moingon kang close kaayo me, or uyab na me. Gisugot ko niya atong 1971.
Alas 10 sa buntag sa Enero 17. And then nagkita na mo, and then kikumpronta, uy, magkamo, ningo mo siya kakuan, pasagan naman na siya, ay, kadiri, biyana niya. Kanang pa-pretend mo nga close, dili buot gipasabot nga pareho na mo kapilido, sikat pod ka. Amen? May ka Jonas Cards Rosales, alayo ra ka itos Jericho Rosales. Lami iyang balay, lami iyang higdaan, dagko sa income niya si Jonas Cards Rosales. Layo ra kaayo. So dili ka pwedeng magpa-pretend kag nakaila ka pero wa di mo nagkaila gyud. Close me pero di gyud ay mo close, dili na pwede. Why? Ang Matthew 7:21, 22 and 23. Not everyone who says, Lord, Lord, can enter the kingdom of heaven. Matthew 7, verse 21 to 23. Dili ang tanan nga nag-ingog, Ginoo, Ginoo, nga Christian ko, nga nag-ampo ko, nga Abba, Father, makasulod gingarian sa langit. Not everyone who says unto me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven. Ipaila-ila nimo mo na will ang kabubuton sa Dios. Ipasa nga ako mga pagtulunan, itudlo sa inyong mga kanakan. Ayaw na. Muna kabubuton ni Lord. Ang pinakakabubuton Diyos sa Diyos ato nga madawat nato si Kristo sa atong kinabuhi. In verse 22 ningon, many will say to me that day, Lord, Lord, we have not prophesied in thy name, and in thy name have cast the devils, and in thy name done many wonderful works. Mangreklamo niya ni sila, Lord, wa ba nimin nangwali? Nagpalayas pa ganimig, imunyo. Di ba? Pero niunsa si Lord sa verse 23. Ingon siya sa verse 23, and then I will profess unto them, I'll never know you. Depart from me, ye, the work of iniquity. Worker of iniquity, tigbubuhat og dautan. Wa ko kaila ninyo. Nabaling lisuda na, Christian ko, nakaila ko sa Ginoo, wa day kailhi. Close me, tatay na ko siya, wa day kailhi. And that is why siguro ang imong pagdawat ni Jesus Christ. Sa diha mga igsoon nga nidawat ko sa Ginoo. Pag-ingon ni si Pastor Doren Mantoningog, naay baptism adto himuon sa dili pa na develop ang Paul sa una, mura ra man naglunangan og kabaw, pa na sa una. Adto himuon, diretso kong uban. Pag abot dito, gahinilakay na sila kay Gampo, narakos daplin. Pag muingon kinsaman ang desisyon gyud nga iyang ihatag yung kinabuhis Ginoo. Nito niagas ang akong luha nga wa man ko'y apil, niduol ko dito. And lami kayo Lord, salamat kayo Lord. Mauna ni nga time. Because gusto na ako nga angkonon in public si Lord. May bawaan ka, bisag asa. Masayod sila nga naa kay Ginoos kinabuhi. Sa imong linihukan, pagpanulti, sa imong ipakita nga mga kagawian, nga naa kay Ginoos kinabuhi. Nakabalo mo, kami mga laki hilig kay may basketball. Ang ubang mga lalaki, Chinese garter, ilang ganahan. Naana ba? Kaming mga laki hilig kay may basketball. Nya sultian mo na mo, bisag mga pastor na, malimot ming Christian may, bastag basketball. Kaya pag nagdula dito sa Bool, bantay lang. Na? Guwa na sila, wala na, tingganay. Pero di ko mapel, wala ko dito, magsinumbagay. Pangatanaw ng mga first year, di ba? Hala, backslide good siya, kana, good siya, hala, mga pastor, lagi na. Hello?
sa atong mga aksyon. Kanunay kita ng Ginoo mo. Ayaw dyan nagkalimting, ang Ginoo. Kay pag lay up, gipalak man usa, nya kay ang bula ra may naigo, nitawag mag-foul. Kay ngano man ha? Ngano man ang duwa? Di reklamo ko sa, foul, wala man gud, unsay foul, wala man gud. Oh, limbungan. Ya, pastor ba yan na? Imaginom, limbungan. Di, init mo siya. Habi, magtukanay. Pag abot sa balita, sulong. Dula na mag-chess gikan ron ha. Dula pa kayo mag-basketball. Yung kay naluoy mo po ko. Naluoy po ko. Ito, lami na kong duwa niya kay tanaw man niya kaduwaon yung kayo. Sige, dali, duwa. Luoy man. Luoy, Jimar. Pero hopefully makasabot ta na. Nga naa ka sa eskwelahan, kristuanon ka, nakastrabahan, kristuanon ka, nakas niyong balay, kristuanon ka. Kadi pwedeng kristuanon tag Domingo, inig-uli o niyang hapon, tapulan kayo. Na, manggod ko, bisag wala labdi ko ulo. Labad magod ako ulo. Dili na pwede. Amen? Kay sa ingon ana nga paagi, imong gidinay, imong wala nimo ang kuna, imong gipakita nga wa ka kaila sa Ginoo. Mura ka og akong message, example ra to no. Nga naay nangutana niya kinsa ko, wala gud niya tug ani dito pas lain nakahibaw. Nga na puta mga Kristohanon. Amen? Nakuha na to. Kita mga Kristiyano dapat makasabot kita og ayo sa unsay atong responsibilidad. And nagpasalamat ko sa Dios nga dinhi sa church na atay mga voluntaryong mga magtutudlo sa mga kabataan. Kay redeeming the time ta nag-apas na ta karon. Bisan na mga ulitaw na mga hamtong mga batanon lisod kay tudloan unsa pa ka mga bata nagyod. Inig abot sa panahon nga mas lala mas nagkalala man ang kadautan ug ang influensya sa kalibutan karon. Amen? Kaniadto walay magasuroy-suroy nga magsuot og bisag unsa. Karon halos managhubo na nang managsuroy. Kita mo atong pangdakop diri sa KFC kay na nagmotor hubo gyud tanan na motor unya nangaligo sa KFC. And ang pangutana atog normal ba to sila or nagdrugs? Gidakop sila. And ngilad na kayo karon, lala na kayo. Then kita wala tagabuhat sa atong responsibilidad. Una-una tago sa atong mahatag sa atong mga anak, ipasunod sa atong mga anak, pero wala na kita naguna-una kung secure pa ba na sila in the future. Amen? Sa mga daga o sa mga batanon, someday magplano mong magminyo. Usa pa lang kabok iyong anak, buhatan ang responsibilidad. Di kay sige na magtigom, padagag anak, wala tuloy. Amen? Okay raman wa may problema padaghan anak na kina mas Ma'am Ines. Ma'am, dawata ni diha, ma'am, kay wa na nako di na nako kaya Ma'am Ines. Ayaw yung dawata, ma'am. Lisod kay na mga igsoon. So kita kay mga anak matas Ginoo nakailatan niya. Dili ta pwedeng ingnon sa Dios nga katawhan nga wala niya mailhi. Sa paagi nga nailhan nimo ang Ginoo kanang kauban mo kanunay, nagistoryahanay mo kanunay, basa ang iyang pulong sulti isyas pagampo. Di kay sigir kag istorya niya, wala kay pamati niya. Because ang prayer is conversation, nag-istoryahanay mo. Mustorya siya nimo, pinaagis pulong, and then mustorya ka niya, pinaagis pagampo. Nasabta na to. Hopefully mga igsuon na atay nakatunan. Kay daghan na kayo ni, o maon na dyan ni ang bugat kayong problema sa mga kasimbahanan, nga daghan karon sa mga Kristohanon, nga wa na nakaila sa Ginoo. Magampo ta? Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat Lord sa mga pulong nga mo karong mga nakatunan. Father God, bisan pag nagkalinlain ning season, kahimtang sa panahon, apan o Dios, nagapasalamat ug nagsalig kami diha kanimo. Nga ang imong mga pulong amahan, mabuhi sa among mga kasing-kasing. Lord, tabangi kami, ihatag sa kada kasing-kasing nga mahigugmang magbasa sa imong mga pulong. Ihatag sa kada hunahunag kasing-kasing nga matag adlaw panganduyong madunggan ka, makauban ka, o himamat mugmasinati ka sa matag adlaw sa among kinabuhi. Salamat Lord nga ang tanan o Dios nga naabot sa mga pagtudlo sa imong mga pulong
mahigmata, maablihan ang salabutan. Unsa namo kagikinahanglan ang imong mga pulong. Sama kang David, ang imong mga pulong mas labaw pa kaysa sa gininhawa. Nagaampo kami o Dios nga padayon nimo i-reveal ang imong kaugalingon, ipaila-ila ang imong kaugalingon diri ka namo pinaagi sa mga pulong nga among nabasa Ginoo. And Father God, nagaampo kami sa among karong lakaw, sa among pagbiyahe Ginoo, nga ikaw ang Dios sa gihapon manalipod namo sa mga agianan, magdala ka namo, maabot mi sa dapit nga mga tuan o Dios, nga safety og madaogon ang himuon karon nga misyon. And I pray o God nga makauli ang tanan nga naa sa luwas nga kahimtang Ginoo. Salamat kay Lord bisan pa man sa matag Pinoyanan, nagaampo kami o Dios nga dunay mga pag-angat nga imong igahatag sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Ikaw lamang mo'y mahimaya Ginoo, mapasidunggan, ug walay laing mabaya, walay laing ipataas namo Ginoo kundi ikaw lamang. Ang pinakadako nga ganti, pinakadako nga panulundon nga among mahatag sa among mga anak, mao ang imuhang mga kasuguan Ginoo. So Father God, tabangi kami magampanan namo ang amoang responsibilidad. Lord, kanimo among pasalamatan o gisalig ang tanan Ginoo. Karon buhi pa mi ug mawa mi nasayod apan hangtod kanusa kami buhi. Kanimo lamang o Dios among gisalig, gitugyan ang among pagkinabuhi ining kalibutan. Among mga pamilya, ikaw na'y bahala, among mga minahal ang pingi Ginoo. O salamat Lord, bisan pa man sa umaabot namo nga pagpasalamat, ikaw maoy sentro sa among kasing-kasing o sa among huna-huna Ginoo. Ikaw maoy magapahiluna sa tanan o Dios. Kanimo among gitugyan, pasalamatan ang tanan in Jesus name. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon. Atong pasalamatan ang Dios. Hallelujah.